Asa mo tawa na to eh. Asa na Miss Junjun oy. Ang gutom na kayo atay kwarta. Nawag na. Oh, hello. Kadugayan ni mo ah. Ganina ba mo si paabot ni mo diri? Unsa? Gilantan ka? Chicken pox pag yun? Ah. Aw. Nara kay gipadala diri nga assistance. Aw. Ikaw, bahala ka. Sige. Oh. Late sinis Junjun. Assign ko yung piti ang natuna, buisit. Mukha yung first time pa na to. Late siyo kayo eh. Sus, ginoo-oris Junjun oy. Ilanat pa man. Oh, sama na nga. Checkpoint na checkpoint. Dala mo kag-bike. Pusil pod. Muning kadala kong bike kay ipadala kong litsing Junjun dire kay pa-assistan kong checkpoint. Nya imo ko harang-harangon litsi bang Tutski ka? Kaus Tutski? Ay, oo nga naman. Ikaw, kinsa man day ka? Ha? Ay, ikaw na sir ay. Ay. Tay. Ay. Okay ka sir? Nganong gapa pa man ako? Jakabalo mo salot? Ay, salot sir, ay sir ha? Sir, ako rin si Papa Berdi sir, taga kuan sir, Barangay Mambayad. Gisen ko din kuan sir, Junjun sir kay assistant ko no sir. Ako pilit ko sir is Blue and I love you. Say I love you. Bayutan ka na ako. Pagdukdok ka aning kuan. Ko ni masulog magasin ni buanga di ay. Nakagisulti. Sir, wala sir, gwapo kay ka sir. Sige, kay mag-checkpoint na ta. O, sige na, at salot diha. Sir, wag ka mo kaman sir. Girayon! Sir, yes sir. Sir, siguro po kanimo labay diri sir, mingaw man kay sir. Iskubi. Kini o, kisini o. Upan. Sila nagbubo, ginikuhan. Ano raw, ano pa ba? Ah, kini. Iskubi. Kini. Checkpoint. Pagkapanga, sapa kayo. Sapa. Checkpoint. Sama ni. Checkpoint. Kurata ako. Hoy. Agkuan na dala mo ag restaurant ni. Hoy. Hoy. Hoy ba? Ay, mga tawhani, mga bungol mga guro ni. Ano po ko ano nabi? Sige na mag-storya diha. Nana talaga ito nimo. Ya na dre kung kabalo dre kung anhi dito tiring bukira. Tagkuglawas mga way buot, mga bungol pag yun. Hoy. Uy, mo dili. Buang man yung mga respeto ha. Saman mo dire. Kabulong checkpoint. What if boss ikaw madakpan ako dili ay. Di ta pa ako. Buhi. Patay ta. Sinsya. Istro. Restro ko. Damo ni sinsya wala. Sir, kabkaba pagod sir. Ako may yung gisugo nga ikaw may ubos na ako dire. Nakaulong ka ba na sila? Sa ilong kaba sir. Kapkapan daw noon. Bugo ni buangan niya. Naog sa kay kapkapan kay para siguro ba. Sige, ama Sir, na. kapkapin na sir ha. Ano man ka na ako? Ay, supak sir kay checkpoint na. Sorry ko. You come here. Dire. Dayo, pakapap po ninyo kay gusto ro ko padakop. Oh, clear. La. Opisyalis ka sir? Iyon ni ko. Iyo wala man ni. Pati ako. Sir, dili ra sir. Sir, usay ko ani mo sir, angko nimo sir. Iyon na. Lalimot mo. Sus, Ginoo mo kaingon sir oy na. Push up. Push up. Push up. 1,000 sir. Push up Sir. 1,000 diri. Push up. Atau push up. 1,000. One. Kulangan. Tarong agyap. Dungan mi sir. Dungan. Ito man yung tao hinon. Yatay nga. San? Sir, okay na sir. Sakto na sir. Nabinig kalok nimo. Pistol. Amin akong kalo. Oh. Busok almost din kuan ninyo. Sir, sorry sir. Sorry kay sir ha. Sir, laos na mo sir. Sorry kay sir ha. Sorry kay sir. Laos na mo sir. Okay na sir. Goods na sir. Okay na. Okay na sir. Laos na mo sir. Lost mo mga. You're welcome. Ano mo po? Hindi na may tikitan. Hindi na sir. No sir. Wala na may violation. Oh, no tikitan sir. Wala na. Pulipit. Okay na. Agi diri. Inaana gyapon mo. Basta na lisensya. Sir, yes sir.
Tatay General na ito. Ikaw man gud sir patakar kag pamaragod. Pamara nga ikaw may nangayag lisensya. Sos, patuo na pugkas mo galingon. Ubos ra ba kanako? Kilom dapat kasi Maning lieutenant oy. nakagisulti doy. Wala sir, wala sir. Na. Sunod sir, naimong labay sir. Dakpon ginato sir, magsilbi ni sir. Wa patay kaon sir. Wa patay kwarta. Absent mo ni Sarge Junjun god. Late sinis John, pa-duty pa yung Kailangan gyapon. Buisit. Lalang yung mula bayron, pitik ang mula bayron kay dakpon mo ginako. Hoy, bantay hoy. Hoy, buang! Hoy. Hunong! Ay, ate, gibiyaan sa kauban. May kwarta? Boss na ang boss. Bubuag ng lieutenant oy. Kwarta. Oh. Kwarta. Dara boss. Kini, okay na ni. Sir, Awa ya boss. buang ka. Tama eh. Suman, lamat kang buang kay nihata kwarta salvage ta karon. May papatid-patid pa kanibal ang buang ka ha. May gani kay nakachamba may. Nakaw pa na. Sige sir, gibiyaan ko kauban tay. Salamat tay. Wow. Buang gido. Mao na ka. Puro-puro na ako ha. Siya nga tungta na kaikyas pa man. Ya Sarge, kay Mingaw naman eh ha. Hinahinar sa ako Sarge ha. Kumbati na siguro na eh. Nakakuha na tagpuan. May motong usa ka imo motong na sako. Di ba ni? Ya, hinahinar sa ako Sarge. Hoy, ang kwarta hoy. Buguwa gini mo Sarge.